karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much, everyone. Daghong sasapahan. Ma'am Sabrina, onsa itong lutoon para karang gabi im. Ana, tanawa ni akong nakuhang pictures. Kining kao o, unsa ikasulti mo ana? Tanawa sa ding picture, nga una tang nakuha sa kaban. Parehas tuod ka ng kao sa bata sa kao nga gisulobin ni Sir Rodel sa baby pa siya. Buti pa sa puta, nga kang Rodel nga gamit ang sud sa karaang kaban nga tuwa sa bahay sa palasyo. Pero, nga nang naabot man sa bahay sa palasyo ang kaba ni Sir Rodel, madam. Ang pangutana, kung kinsa ang nagdasa maong kaban sa bahay sa kaaway sa ginikanan ni Rodel. Ma'am Sabrina, pagkataganas mga pangutanang alisod tupagon. Kinahanglang matubag kining tanan, ana. Pero, unsaon? Kinahanglang magpatabang na ko ni Rodel. Kung magpatabang ka ni Sir Rodel, kinahanglan sultihan ni mo siya nga. Dito ta sabay sa mga palasyo. Kung musulti ko niya sa tinuod, masuko siya og mahiupos na ko, ana. Pero Ma'am Sabrina, maulang ka na ang bugtong paagi. Sige. Mangita lang una ko og hustong timing. Kung kanus ako angay nga musulti ini ni Rodel. Si Rodel. Hello? Rodel? Hello, Sabrina? Anong, di naman ka matubag ganiya? Nanawag ka na ako ganina? Oh, pero huwag ka matubag. Kuan, may giadto mi sa lungsod, unya, nahabili lang akong phone. Kumusta naman mo diha? Ugma, mapaulan ni Miss Mama diha. Unya, kumusta naman ang gibati ni Mama? Huwag man siya problema. Kuan, ano lang ta magsulti diha. Unya, andaman lang daan na magkanting kwarto sa tupad sa ato. Kaya may magamit, ana. Kinsa man? Ang private nurse ni Mama. Private nurse ni Mama? Oh, ikinahanglan niya ang tinuod nga nurse nga motima niya. O mubantay labi na sa iyang pagkaon. Mo ba? Sige, okay. Ako ni ipaandam ni Cardi. Pasabta lang unya si Ana. Asa na ko ibutang kining listahan sa mga nangamatay din nga imong gisuwat ang Sabrina? Ibutan na diri sa among kwarto ni Rodel palihog. Sige ma'am. Ma'am, limpyo ng kwarto. Salamat. Ma'am Sabrina? Mahinayon gud ang pagkuha ni Sir Rodel o private nurse para ni Madam Mercy? O, ana. Basta relax ka na. Ma'am, okay naman ko sa kontrabaho. Ganahan naman sa kumuatima ni Madam Mercy. Naluoy namin ni mo, ana. Busa kinahanglan nga lain na ang muatiman ni Mama. Nagsabot naman ta na, di ba? Oo, Ma'am Sabrina. Nakasabot ko. Kano sa among gusto lang mauli din ni Ma'am Sabrina? Ugma. Ma, anong naglingkod pa man ka? Higda na, aron makatuog ka. Dili ko makatuhog. Ngano naman sab, ma? Naguna-una lang ko sa birthday sa imuhang papa. Ma, ayaw ni problema ha. Patay na si Papa Filimon. Gisultihan ta naman kang daan, di ba? Ngayon abot na tos ato. Maghikay ta para sa birthday ni papa nimo. Sige. Sige, ma. Good evening, sir. Ma'am. Kinsa man ka? Ikaw si Sir Rodel Berdan? Oh, ako. Ako ang nurse nga gipadaan ni Dr. Ruiz, sir. Ikaw ang akong nurse? Ikay mo atiman ako? Oh. Ako, madam. Sir. Nga na may tutok pang kanako.
ang imong tingog. Parehas ni. Parehas ni kinsa, sir. Kuan, may kaparehas ka lang og tingog nga kailan ako. Mao ba, sir? Unsa man, Angel? Nagdana ba kasi mo mga gamit? Oo, sir. Maayo noon. Sige. Ate man na si Mama. Mugawas una ko. Okay, sige, sir. Parehas ko sila tingog na Adela. Kung dili na ko siya tanaw na. Si Adela gud ang makita nga ko inagsulti niya. Ma'am Sabrina, okay ra ka? Ha? Nga na day ko, ana. Kuan man good. Wa man gud kay imik sukad kanina. Naguna-una lang ko sa suod sa kaban, ana. Bisan ang sauna ko kunahuna, no. Kang Rodel kid ang mga butang sa kaban nga tuwa sabay sa mga palasyo. Mao gyud, ma'am. Muuna ko niya. Gusto ko mupahaway og sayo. Ana, dili ba lang nato sultihan si Lula bahin sa atong nareskubrihan? Ayaw lang una, Manoy. Pasagdan na nato si Ma'am Sabrina nga may mo desisyon bahin sa itong nadiskubrihan sa bahis mga palasyo. Doon ang gid mga tao nga parehas og tingog og sinultihan. Nahinomdom na noon ko ni Adela. Unsa magud ka ang nahitabo ni Adela? Kaunsa man ko. Anong dili mo ko makatok? Saan din oras, Aroy? Alas 2 na skatlawin. May tingaling mo inom ko gatas. Ato na lang ko sa kusina magpaduka. Ugma. Mabalik na si Mama din niya. Pero, kinsa ka ang nurse nga nakuha ni Rodel para kang Mama Mercy? Kalit kinaabli ang pultahan sa sala. Kabugnaw sa hangin. Wa siguro matarong og sira ni Carding ang dakong pultahan. Kabugnaw. Kabugnaw sa hangin gikan sa gawas. Unsa man sad ni sila, uy. Wa man ilak. Adto ko lang ni Imnon ang gatas sa mong kwarto ni Rodel. Naabli og balik ang dakong pultahan. Ano man niya? Kinsa ang miablian ng pultahan? Carding? Ana? Naamo sa silong? Wa may nitubag. Kupa man tingali ning pultahan, ha? Kinsa na... Ma'am Sabrina, Oh, gitawag ba ko nimo? tanawa ko na akong pultahan sa sala. Kung dili ba gubaon ang iyang lock, Carding? Ha? Oo, ma'am. Akong tanawon. Abli lagi na, ma'am. Ikinag-abli, ana. Dili. Ako nang gisiraan og ilak. Pero pagbiya na ako, kalit ka na abli og balik. Ako unang i-check, ha, ma'am Sabrina. Wa may problema ning pultahan, ma'am. Kung wa pa na'y problema, nganong kalit mang naabli na ganina? Bitaw sad, no? Atong tanawon, ma'am. Mugawas ko ha unya akong ilak. Oo, sige. Nana, nasira na og lalaki, ma'am. Ako ablihan, be. Ma'am! Lock na! Dili na ko makasod! Ablihin na, ma'am Sabrina! Malakra man, no? Pero anong naabli man ni ganina sa hangin? Wa tingali madut og maayong putahan, ma'am. Sige, be. Klaruhan na sa paglakar ding palihog. Oh, ma'am.
Na ma'am. Dili na gyud na maabli kon dili yawihan. Salamat, Carding. Sige na, katuog na lang. Ani ko lang ni Imnon sa sala kini akong gatas. Sige na. Sige, Ma'am Sabrina. Bugnaw naman din akong gatas eh. Ako ni uli sa kusina. Og matuog na ko. May unta ko makatuog dayan ko. Oh, naapli na sa nagbultahan. Sabrina na? Rodel? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!